Dinis sa 0910-993-4706. Mayong hapon, Pastor, ang magluto sa pagkaon sa Sabat, sala ba? Okay, ang magluto puno panahon sa Sabat, sala ba? Wala ko'y nabasa, Dinis, walang kasulatan nga sala ang pagluto sa pagkaon para sa adlaw pagpahuli. Wala sa balang kasulatan. Kung naamoy bersikulo nga makaplagan, Dinis, balang kasulatan, ako ang iyong kumo, tawag, no? Naaman tayo numero diya, 0926 554-7161. Tawag mo kay nagtuko nga naagid mo yung mga katarungan kay adunay gingon sa usa ka magwali, no? Gikan sa Cebu, mato pa niya, samtang antaw muhilak makigaway makiglantugi kana nagpasubot wala pa siya kawad isa paglaom. So mo na igsoon nga tawag mo diri sa ato nga pangutana, Pastor, kung ang pagluto panahon sa Sabado sala ba kay ba sa inyong gamiton day ang Exodus kapitulo 16:23 ato na siyang tubagon, gamiton sa ninyo ang spirit of prophecy nga gisgutan ni Ellen White diha nga matud pa sala kuno ato na siyang tubagon, pero mintras nga wala pa nangutana di san ato na siya tagaan og pagtagaan, pero tagaan ta mag prinsipyo di sa balang kasulatan. Ang ako nga punto mo ni papilion ta sa mo asa may bugat sa panahon sa pagluto. Panahon sa pagluto nga diin rice cooker na naana ang tubig, naana ang bugas, nya imo lang na siyang ion, magbasa kag Biblia, managhoy ra na ining maluto, no? O baka moadto ka didto sa uma, unya mangutlo kag uhay, unya imo pag yung buakon, alang sa mangudi pagkutlo nangani na ka, pagbuak nagaling ka na, kaunon pag yun nimo, asa may sala ana. Of course, kung nagbasa kag balang kasulatan, walay sala niya ng duha. Pero kung asa may bugat, mas bugat tong gihimos mga apostoles. Ug ang gihimos sa apostoles nga bugat, nga niadto sila sa uma, nangutlo guhay, ilang gibuak ug ilang gikaon, bugat kina, trabaho kay na siya, pero wala gid na gisaway ni Ginoong Hesus. Gisaway sa mga parasiyo. Pero si Ginoong Hesus, nagdepensa sa mga disipulo. Kabalo mamuigsoon na mga Adventista nga nagangkon nga Adventista unya sige panaway nga di lagi pwede magluto, sila ang gitawag nato og mga moderno nga mga parasiyo, no? Dili na palutuan pero sila kabantay nga masahago tong gihimos apostolis apang gidipinsahan ni Ginoong Hesus. Muna ako mingo kung napas Ginoong Hesus diri karon ang mga Adventista nga nagluto dipinsahan na ang sala lang sa pagluto igsoon kung wala ka nangandam daan. Kung wa ka nangandam, nagluto ka, mo na problema. Kaya nga mayroon kasi mga anak, ko palit ragod dito gasin, gawa ko kapalit ito gasin. Atong tanaw ng prinsipyo. Prinsipyo lang atong tanaw ng Igsoon. Marcos Kapitulo 2, versikulo 23. Nagingon diri Igsoon ang maong punto. O usan ni anak kaadlaw nga igpapahulay si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa mga trigo. Og samtang naglakaw sila, meaning daghan, kuyog niya nga mga apostoles. Ang mga tinunan, misugod sa pagpangutlog mga uhay. Unsa ni adlaw? Adlaw yung pagpahulay. O ang mga parasiyo, miingon kaniya, tanawara, ngano ba nga nagahimo man sila sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlong igpapahulay, sumala sa kasuguan. Kansa kaning kasuguan. Ilang nga kasuguan o Dios nga kasuguan. Sunod. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, wala ba gayud kamo makabasa, mahitungod sa gibuhat ni David? Sa diha nga nagkinahanglan siya o gigutom, siya o ang iyang mga kauban, na unsa nga misulod man siya sa balay sa Dios, sa diha nga si Abiatar mao ang labaw nga saserdote. Ato lang sirkaton, unsay gingon na din Jesus Christ dinhi, og siya mingon kanila, ang adlong igpagpahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao sa adlong igpapahulay. Busa ang anak sa tao, agalon kang kinsa na ilalong ang adlong ipagpahulay. Mao bitaw na igsoon nga ang kasuguan gibuhat na sa Dios aron dili lisod-lisuron ang tao. Pero nay mga tao nga ilang unahuna nga kani nga kasuguan kinahanglan maglisod gyud ta aron makabot nato ang langit. Kinahanglan maghago gyud ta aron makabot natong langit. So sa ato pa ang langit ilang kabuoton pinaagi sa ilang paghago. Pero si Ginoong Hesus iyang gidipinsahan ang mga apostoles. So dili way problema og magluto ka, no? Ayaw lang pagluto nga murag nagfiesta sagga. Simple nga luto, rice o baka nag-init ka og ipasedes rice, gibutangan nimo og itlog, dala na nakaluto. Baka daghang pamaagi nga simple kaayo nga gitawag nato pagluto. Okay?